Hello mga ka-listeners, maayong gabi. So ang oras, time check alas 6 sa sayong kagabion mga ka-listeners. O ga-advance na po kong video karon kay panikamutan ako nga unya maka-upload ta sa part 5 no mga ka-listeners. Ako gining gipanikamutan nga makabawi ba bisag kining part 5 lang kay kuan tagtaod na gid no, abot nag 2 semana o hapit 2 semana dai nya usar itong na-upload muna nga akong gipan ni kamutan nga maka-edit yung part 5 kay para apas-apas gamay ba ning dagway na ko ron stress na sad kay sa gunson og kadlaw na pud no na mawi ko pero di ni kanunay no mawi lang kay taas-taas ta og kuano kanang nabiyaan muna karon kini mga ka-listeners ang part 5 bali 8 ka episode ni kay na wala na ko makit-i ang kuan ang duha ka episode no tingali wala ni murag wala mag-air ang WHP aning mga time no kaning duha ka episode nga nawala no kay bisag unsa ako kog subay wala gyud no nya lisod magsigir ako pangita no mabiyaan sa panahon ha nabiyaan na ba no mga ka-listeners no muna ang karon ga-advance ko video kay ako yung tinguha nga unyang gabi maka-upload ta sa part 5 nya masabtan mangyapon mga ka-listeners bisag na duha ka episode nga nawala kay namay narration no nasa na istorya nga mupasabot no sa mga ning agi no sa mga episode nga nakulang no mga ka-listeners og di aga pong ko diri sa simbahan kay maura ni time nga makahigayon ko vlog nga wa kayo'y mga kasaba no ang kasaba diri napita sakyanan lang nga muagi no nya peaceful diri napita kay simbahan ba mauna ni ako ang kuan ihapit-hapit ba kung simba hapit na lang po kong intro vlog mga ka-listeners no nya advance lang ko mga ka-listeners bisan pag wala pa na to ma-mix kay para unya dali na lang no dito nag-insert ng vlog sa kuan sa pag-mix nga na lang no advance tadaan unya mo shout out sa data sa mga bag-ong listeners no nga kanunay gining ga-comment karon no sila Yasmin Soto no shout out ni Julita Ungay ni Linila Omega no nya si Mirami Minalis no nya pasensya kayo dili gyud matiman-an tanan kay tungod sa kadaghan no nga mga naga-comment mga bag-ong listeners ang ako lang matiman-an kanunay kato lang yung mga taod-taod na no mga solid listeners mga karaan ng listeners nga walang sawang suporta no silang Ma'am Cecil Ruben no silang Ma'am Biel nga silent listener no nya si Kit P. Garcia sila shout out ni Ma'am Life Journey pod Ma'am Gisole no ug ni Isim nya ni Ma'am Grace Blanca Flor no silent listener na sila ron kay wala na ko kabantay ning comment ni sila pero naaga pud dayo usahay no nya si Julie Wong Stevie no si Ronel Prasco si Marlon Soco no kung kanunay ni si Marlon Soco no kaya nangutangan na siya ng taon-taon nang nawala no so nasimiluya lang gibati lang yung kakapoy mga ka-listeners no sa mga balatian sa panglawas no wala nga magamping sa kanunay sa atong panglawas mga ka-listeners no di lang ito mag-abuso no kay kining cellphone yun ug magpalabi ta ani makadaot yun samot na nang na-addict og kanang ML so grabe na makadaot no daghang napusis anang mga ka-listeners no nakaadto mong gid ko atong balinsa ni Father Darwin no sa daghang mga nabiktima ning demonic no so appeal ning mga naadik og ML na nga pusis mga ka-listeners no mao na peligro may gani wa ko mapusis ani sige kog atubag cellphone peligro gini no mao na balansihon gyud to mga ka-listeners no ang paggamit sa gadget no
maghatag tag panahon sa pagampo gyud kay importante kana mga ka-listeners, no? Importante gyud nga ang pagampo kay mao ra ba ni katong malimtan, no? Labi nag sige tag atubag social media, Facebook, mga unsa dia, no? Ang resulta og kapuyo na matog ditso, no? So wala na pagampo mga ka-listeners, no? Muna nga ato yung i-balance ni kay bisag ako nga kini ako panginabuhi man gini kay mag-edit para man sa akong vlog, no? Pero kuan di gyud mo angay mo bugso kay makadaot yun, no? Nadaot nang gikuan number 1 kining mata kay kuan magluha na, no? Diya mukos buglabad sa ulo mo naging maka-stress na ug magpalabi sa gadget, no? Naamping lang ito mga ka-listeners, no? Labi na sa itong mga listeners nga mga OFW da sa nga makugihon kayo nga nanarbaho, no? Diya kining drama ray ilahang lingaw. So ana nga di ko makabiya ni nga ko ang pag-upload og mga drama kay daghan kayo mga listeners na to, no? Nga maura gyud ni makahatag og lingaw kining drama sa DYHP, no? Dako kay tagpasalamat sa DYHP kay dako kay silang tabang sa atong mga kamingaw, no? Sa mga kalaay, kaguol, upakatawa man yung mga drama sa DYHP, no? Yan na po yung mga pagtulunan. Yan na po yung mga love story, no? Samot na karong hapit nagsimana santa mga ka-listeners kay mga kuan na gyud ang mga drama na pamalandong, no? So makalingaw kay drama sa DYHP nga gawas nga makalingaw makahatag sad siya og pagtulunan, no? Nya mo ning sa kapoy kay ko maninguha gyud ko nga maka-upload og drama kay may na lang ni makatabang sa ta sa kamingaw sa atong mga listeners nga mga OFW, no? Og amping mo kanunay diha mga ka-listeners. O kaninyong tanan mga ka-listeners nga kanunay nagpaminaw, no? Sa amping mo kanunay. Salamat sa inyohang kanunay nga pagsuporta, no? Sa walang sawang pagpaminaw sa mga drama, no? Bisan og gabalik-balik na ning uban na kay tungod kay wala na taka-upload kayo mga bagong drama, no? So salamat kayo nga bisag gabalik-balik mong paminaw wagay po mo pull ba, no? Salamat. Unya shout out sa ni kuan ni Charlene Pacana, no? Ni Amorlina Alcala, no? Ug ni Dayan Susida, si Ongol Toledo Vlog ug ni Stayap, no? Unya si kuan sad Vilmar G Cañete, no? Sila si Cherpar, no? Ug si Mirian Rostria. Nya shout out po ni Annalyn Buates ug Annalyn Samson, no? Og ni Maristel Humawa, no? So bita-bita ni mga listeners na to ron kay nanay mga profile, no? Sila Marlon Soko, no? Nanay mga dagway ning ilahang YouTube, no? Nga sa una mo comment sila ang capital letter sa ganitong mabasa, no? Ako kaning makita sa profile, no? Pero karon naanay mga hitsura, no? So mga gwapo, gwapa man itong mga listeners no? Shout out niyo tanan, no? So nakakita na gyud sa inyo mga dagway dire sa YouTube, no? Nga mga gwapo, gwapa gid sakto gining sakto putong pangalan sa kang kuan dai kang amigo drama, no? Sa iyang sikan channel, no? Nga ginganlan niya mga gwapo, gwapa drama kay atong mga listeners pod mga gwapo, gwapa sad, no? Ano kay kanang karon na yung mga pictures, salamat kayo ninyo tanan mga ka-listeners, no? Ni po and Prince day nga listeners sad nato ning kanunay sa ni nag-comment, no? Pero karon wa pa ko bantay pero kay balo ko nga naminaw ni sila si Hector Talon, no? Nya Roger Villegas, no? Shout out, no? Nya di lang nako tas una kay ura gabi na. Pasalamat ko rin kay landag-landag pa, no? Kay nagpractice og kuan ni sila maron na sila practice nga tugtog, no? So landag pa dire bisag alas 6 na mga ka-listeners, no? Unya mo to mga ka-listeners, di na ako ta sa uno kay kanang wasi bubalik ang uwan kay gikan man gud nag-uwan mga ka-listeners, no? O dagom-dagom ang langit, no? Muna di ta maglangan sa pa ma-edit o pa ma-mix pero di ta maglangan kay advance man paminawan ninyo ang part 5 mga ka-listeners sa ang gugmang buta dakog mata. Sa tuod ikaw inday o ako nang naasawa. Hi, hello sa tanan. Mabata man o tiguang, madaot man o lawasan.
Lumoy utos kigman. Hala, unsan matong giyawit na ko eh. Bitaw. Manginaot lang mi nga naa sa kondisyon ang tanan. Sa makausap pa, gihatagan na ang sadta sa Ginoo ug laing higayon nga maguban-uban ta, di ba? Mao nang unahon gyud nato pagdaig ug pagpasalamat ang Ginoo tungod ini. Salamat gyud kay Lord. Pagadaygon o paghimayaon kagyud sa tanang panahon. Okay, balik ta. Sa miagi, kay lagi, dili man baboy sila si Akang ug Imon, wa gyud sila makaik dihang gisilmunan sila ni Rigner sa ilang pagsulti kang Titina nga magpakasal kini kaniya. Ug unya, giadto ni Rigner si Titina sa maisan aron pasabton sa tanan. Dito sa ilang undoy, nagkasulti gyud sila si Lenny. Gimahayan kini sa nawahi sa paggawa niya sa miaging gabi. Gipakaubos ni Undoy ang iyang kaugalingon. Apang gisanta siya ni Lenny. Nabalik lang ang iyang kadasig, iyang gisayran siya sa babae nga gitagong pagbatik kaniya si Titina. Ug unya, gipakigsultihan ni Undoy si Usting. Mga higala, niya ang laing sumpay sa maklingawtang sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Ambus pauy sihigong mata. Kana kay mahal ta ka, kay pinangga ta ka. Sama ta ka, labaw pagani ka sa kong kagulingon. Tay Uting, Wa ka lang kay Bawdoy. Kung unsa ta ka kamahal, wa lang kay baybaw. tay, Natugamay pa ka, Doy. Minaw ha, napaksan og lugas sa mais ang imong ilong. Lugas sa mais, napasok sa imong ilong. gisiyop ni mo. Ay, paminaw usa. Sige, Kay langas lagi po kang pagkabatagon. Naglisod ka ginawa adto. Milagom ka gud. Naratol ito sa nanay ni mo eh. Pero sa'yo kong gibuhat. Gisup-sup na kong imong ilong aron mabuhi ka. Usay lami tay. Langtong gali kayo to. Nakuha ang lugas sa mais. Magutana sa ko, kapag ka magutana. Mutana ko. Oo. Mutana pa ko. Magutana. Kuno pa ko ha. Patayod ako ato no. Yubo. Hindi kayo ilis ko itang istorya, hindi nakalagay. Tayo, taga. Pero, tungkol sa pagsuyop na ko ato, paminawa, natuna ko ang lugas sa mais. O hangtod karon, wa pa makuha. Kung dili kay kanalag. Kaya napay usay kay gayon. Init kay ka. Kuyawan ko. Gilantan ka. Excuse me. Tudla tay, tudla. May kumulsyon yun ka. Gigidakan ako sa sawang. Ako rang usa. Kay kabuhion lagi taos nanay ni mo. Nagdagandagan ko sa karsada nga nagtiniil ka ako ato. Nabilin ako tinilas. Padoog sa ospital. Kay nagdali-dali lagi. Taon ko aron maluwas taon ka. Dili pa ba na ko na rason nga wa ta kamahala doy, ha? Ha? Kapay naghahi gayon? Tay, gusto na. Ayaw lang ihuro, tay. Kay basa na kay radyo. Magtayan ang pisaan. Lalagoy hangyo ni mo. Pinangga mo yung kakuni mo. Oo. Kung man, susupo ni mong lugas sa mais ka kung naton. Nahutod ka ron, wa pa makuha. Saan ako susupon? Ano si Blubog? Naunsaw kay. Kung saan rin hangyo ni mo? Pila nakakaadihan ang nagiar to lugasan, no? Wala to, eh. Kung saan rin hangyo ni mo? Mahimo ba, tay? Di ka mo dili na ko sa pagpakisuod ni Tintin. Kagkisa Tintin? Tintin ko? Pagtarong di, tay. Wa ko mo gumidya. Oh, seryoso yun ay ka? O, taon, tay. Maluoy ka na ko, tay. Kung sa inyo panagbangi ni Adtos Papang Tintin taon, inyo na to. Wa milabutan eh. Okay na ka? Ha, tay Usting? Nay! Ni anak ko, Nay! Ay, arang-arang kay naanak ka ni. Maarang-arang karon ni anak pugkak wala? Wa pa man gud ko muuli sa amo gud. Kay naghuwat man ko di ni gud. Inuunsa man in taong ka, uy! Ding paniud to namang gud hapit ni. Unya si nanay nimo kay nagluto magmanok linat-an bi. Humot man kaayo. Ang alang man pud kun muuli ko. Ay, pasig lang, gudi mo pala.
Luto na baya ang manok Bisaya nga gilat ang nanay ni mo Lanido. Ano lang cooking yung lilen ni ha. Maluoy pod ka na ko, oy. Kabaan jud ka na ko, do, kung imo kong papauli, o. Sabi na ko la, iya ka lang. Kamuupo ka mo diskartida. Buhatan siya mong tanan din ni uy, aron makakaunto. Sige, uy. Ari na lang tama ni Udto. Si nanay? Nagpalit og asin, kay tabang rakuno ang linatan. Nahutdan man mong asin. Asin ang naong ni mo. Mau ba? Sige. Ato na lang sa kusina daan. Niya na turos nanay. Sige. Oy! Dugo. Uy, hala. Naunsa magkakwala nga nagkadugo man ka. Ay, ginoo ko. Uy, naunsa ko tawag kang yabaga ka nga. Tigalit makagkatawa din ha. Ikuyawa na ba ako dali ha? Gidogs, mangkot ko lang ni Good, uy. Sige, dogs pa. Gidugo ba? Ay, kahak ba yan ni mo? Ikwala. Wala ka kasuway ini. Ay, saman, karoon pa na maabot o hagbahira. Gabi pa dyan ni doon ni abot. Ay, pastila ni mo ko la. Kaugawan pa yan ni mo. Wala ka magnapkin nga nagsuroy-suroy. Ay, maubitang nagpundo na lang ko dinis inyo kay mauwaw ko. Napuno naman ang diaper. O si diaper? Diaper ang imong ginapkin? Ay, kahak ba yan ni mo ko la, uy. Lani, naakay nakpin diha, no? Nakpin ba, uy? Napkin? Kahasol ba yan ni mo? Aw, tagae ko napkin, be. Ay, wa ko ana. Ay, Scotch tape. Usa scotch tape? Scotch tape. Imong inapkin ang scotch tape? Pwede man good. Stopper ba? Pahunong sa dugo. Buang ko ini. Kahak, kaya gini mo ko ala, uy. Why scotch tape? Packaging. Packaging tape? Nalarot na gini mo tanang kwalahak, ah. Naaman ka ha. Kana na lang. Ay, kahak, gini mo ko ala, uy. Why packaging? Naay kang Band-Aid. Naapo dihay scotch tape nga gagmay. Kanang tagmamiso, pili ilang to. Uy! Paghanggaw ko din nilang imo kang dong Regner. Pero okay ra gid Blas. Kung misugot pas titina nga makipakasal nako. Diskarte ra gud tong ako od. Dugang sa pusta ba? Aron pod magkinto ang mga tiguang nako. Kamausap ka dong Regner. Pero ganahan kong mag-blast lang ka na ko. Ay lamanoy para dili ko matiguang. Bitaw. Diha gyud hurot akong bilib nimo. Diha gyud. Bilib ka nako. Oo. Hilom diha Blas. Kana. Diskartihan pud ko nimo da. Tod. Kumusta naman ang atong negosyo, ha? Aw. Ang siya igbuadong. Timing kayo. Niya girimit sa atong mga tao. Baga ini dong. Baga yun. Mao ba? Maayo. Pero, oy. Kuidaw, ha? Kinahanglan wa gyud masayod nga ako mo'y supplier nimo. Nakasabot? Sabot ka dong. Uy, ikaw na guna. Ni Arman din nindot nga pangwarta dong. Kuha ng kwarta. Pagdali kay mulakaw ko. Ay, maayaw ka nakasulti mo dong Regner, titina. Unsa may sulting Regner? Dili pa nahibaw naman mo, ma. Pa, kung unsay gipakigsultihan ni Regner nako, una ba mong nagasulti kaysa namo? Gaw. Mangutana ba gud mig nahibaw pa mi? Ikaw ba titina? May na kay ka mo tubag-tubag na mo da. Mura ka magduna na gisaligan? Unsa man siya akong saligan, ma? Abot mo! Kung mo sabot ka lang unta titina sa atong kalisod. Ambot, imong anak ka.
Ikaw maong timabulahan. Mo lang. Saon maning bayhan namon, nag-ino man, pobreng maot. Kadiyot, maayo kay nahinumdum ko. Nagkakita man di kong lini kagabi din sa ato titina. Ikay tuyo ato. Mao ba? Nakunsa mas lini gabi dinis ato hatitina? Unsay toyo niya? Tubag titina. Wa man ko mahibaw pa. Ma, nga diniday sila ni gabi Kakita day ka pa. Ayaw pa makaktitina, ha? Kaya sa mga igianay niya din sa ato. Ambot lang. Basta wa ko mahibaw nga dinibadi ay sila ni sa ato gabi Ay, Mon. Wa ka kalimungawi gabi Doon na ba yaon ta kay gustong mahitabo gabi Basig gidagaw ka. Sabay gidagaw ba? Maura tuyo-tuyo ninyo nako, ma, pa. Mubalik pa kus ka maisan. Tabi unya ninyo. Ay, murag nakitaan ko man gyud tuslini gabi ikaw. Hilom dia, oy. Kawa gyud klaro ni mong imuna ka. Salamat kayo mong testing. Sabot ka na ako. Salamat kayo. Okay ra na, doy. Basta amahan nga tinuuray nga nagmahal siyang anak unoy. Timan ini, ha? Bisa pag dili masabot, bisan pag dili angay nga sabton, musabot yun. Salamat kay Testing. Oo. Mukisa ka sa ilog. Ari sampot. Sampot. Alam ka man mo ingon na yung kagmikis akong ilog. Magpalahi ta. Joke ra manggod na tay. Pero tay. Tabangi ko tay, be. Pinangga bitaw ko ni mo. Unsaman lagi? Usaw man ako kapangayon surin tintin sa naitabo taon gabi itay. Kay unsa man din hitabo gabi idoy? Kuan magud tay. Ayaw niya sa ana haran makaunaw na tagtarong ba. Pagpalit usag sudan dito sa ilang nang bulyang, ha? Ay lakad day di ay. Kuan mo to kidapusan mo tong ila kay ano papalit ako nimo. Ila bayarkal. Ang tagaan kanina bayarkal na nagtalong Hapit sa dito, ha. Nya palit itong dinuguan, ha. May nang ilang dinuguan ni daha kay kuan kay laot kayo, ha? Ay blima tay. Okay. Basta tay ha. Tudloi kung saon tay. Lagay! Ako pa? Ang babae pag minamahal tugtugtug may kursunada ayaw tugtugtug pagpanay ang dalaw ay nayaya mo tugtugtug wag mong dalawin kagabog tugtugtug wag mong tuyuin. Oy! Si Kuala! Anak kasi lang ng bulyang, no? Palit kag ano? Klaro ko ayo. Buray tagyod ni mo, no? Katag-an uroy ka, no? Paniod to na mo tatay usting taon, Kual. Hala, duy. Dili ka maluoy na ako. Wa pa baya ko'y paniod to, duy. Bida. Kuan ka, member ka sa back di ay. Unsa nang back, duy? Bisag asa kaon. Lagi. Porbida, no? Aluoy po di ay taon ni mo, no? Hay. Aluoy ay. Amo din gipaningot kag maayo day ko. Maog yun. Oy, kaahat ko na itong panugap mo. O di ko kabaw man manugap. Wow! Usabe. Okay. 1, 2, 3, go. Uy! Ikaw manggod to, doy. Ang imong panugaba, baho mang manok, humot mang manok. Oy, man nakakaot sa. Ikaw yun, Kual, bidani mo, oy. Nakakaon na bitaw ko dito sa langlan ni Doy, oy. Pero gamay raman, good. Gutom pagyod ko, Doy. Takan ako sa inyo, Doy, be. Ha? Plans ba ako ni mo, Do? Ay, wala ka problema. Pero kuyaw lagi to as tatay dito, mukhaon doon sa kursa. Pero okay ra, wala problema. Ikaw pa, pinangga ko tika. Yay! Thank you! Thank you! Happy birthday to you! Mo,
Tadoy nga da sa pang birthday o pang Pasko. Uy, ni ano balita sila na bulyang, oy. Ayo, nang, bulyang! Yoho, balita ko sa danang! Yoho! Ayo! Ayo, oy! Naay mo panitog sudan ng bulang, oy! Yoo! Doy, kusgaday, kahinay ka akong tingog, no? Mas kusog paglit ang imo sa kuha. Maayo na, bulyang! Doon na may dinaguan diha, nang! Oy, ondoy. Onsay ato, do? Matod ko, nang. Naapa ba mo'y dinaguan diha? Dinuguan ba? Ay, halatong sorry, good kaayo. Nalabhan na. Nabangas ka. Ang imo na lang dugo ko la. Wa, gabae. Ay, so ayan na akong palit sa ilahang nang iyay ng kola. Kola na. Kay adto ta dito. Basig to ay dinuguan dito. Ganahan mo gunas ta tayo o dinugaan, God. Labi laut kayo pagkadugua. Kadiyot sa Murag apol-apol ba? Lami kuno kayong kanon. Ay, kadiyot sa gay. Ano man? Naaman na ako, Irondoy. Naaman ko'y dinuguan dire. Ang akong dinugan, to as ilang lenin nabiyaan. Alam na eh, kailang sige ng baho. Uncho ah? Kung magpakita lang si Regner maakang, paimon nga tarong siya, dili siya maghinambog, dili magpataas. Nga naman kahangway, makagusto niya, no? Kana manggong iyang batasan ang problema. Nga mura siya, kinsang gwapuha ba? Nga kinsang datua. Oh, dili ta kabuot niya, titina. Kay gwapo man sab siya. Maunang ipasigarbo yun niya. O niya, kwartahan po. Maunang lilita makakuan nga magpaubos na siya. Mauna. Lain-lain man uguna-huna ang tao, ma. Pa. Aw, hinuon. Batasan gani. Mauna gina imong batasan. Lisod na ginang usbon. Pero maumang gina pinaka-importante sa tanan para nako, good. Ay, hilom na diha, titina. Ikaw no, titina, wag yun kay Kartiyo eh. Mag-unsa man ang batasan. Kunwa mo'y ilitog bugas. Kunwa mo'y panudan. Mauron. Ang batasan, mausab ra na, titina. Pero ang naong sama sa imong giingon, kundi hitsuraan, bisan pag magkinaunsa ang kalibutan, dahi, di gyud na mausab ang hitsura. Mauron, gyud. Mon, hilom ko naman. Sabat-sabat na pagka. Inyo hapon na, ma. Pa. Pero, kay misulti man ka anak, titina, kung maingon tang ang batasan ni Dong Rigder mausab, kung masunod ang imong gusto, day, makapasalig ba kang makigpakasal ka niya? Ha, titina? Uy, sa may suri ng bagay mong gihatag dong Rigner. Saman, lasyonin ako, dong. Siya igbuwad na, Blas. Siya po? Si Gigyawit. Siya igbuwad lagi. Paspasan na to ang pagdispatsara na, okay? Kay angat na narabong eleksyon. Ulansad si Daddy sa pagka-congressman dito sa among lungsod. Uy. Uy, problema na, dong. Pila may kantidad ini. Dako-dako gina, Blas. Uy. Maong pag-amping, ha? Dili ko gustong mabulilyaso ta. Dako tagpuhunan, anak. 2 na ka kilo. Milyon ang kantidad, anak. Madato kag kadispatsar na nimo tanan. Kining. Sadong pero unsaon man nato pagkahurot ni ini din dong. Nga pila ra may mamalitay din Dugangan nimo ang imong area, Blas. Mo concentrate kas mga sunod nga lungsod. Mangita kag tao dito nga kasaligan ug gustong magdato dayon. Klaro na? Ha? Blas? Siga mo gudang mata nimo. Mubalibad ka? Balibad? Di dugoy, balibad gud. Gusto kang magdato, di ba? Kinsa bagoy mo balibad na dong kung ito got yun sa higayon? Gusto ka yun na, Blas. Isimani ning pangitaa. Dili na kinahanglang mangguna ka ug magpainit tas adlaw aron mabuhi ug maharuhay ka. Kamas ra og diskarte.
Pero dong, unsa may atong kasiguruan ini? Dagana na ba sa mga nangahipos tungtungod ng negosyo ka? Ay, ang buot ba na akong ipasabot sa mga lispo ba? Wa kay angay kabalakan, Blas. Protektado ta dinis imong area. Uy, unsay buot imong ipasabot to? Ay, napangutana pa. Basta, wa tay kulba din eh. Himo alang kung unsay angay mong buhaton. Okay? Kabiya ini eh. Di nagyong kong kabalibad o kalingkawas ang dungrig nirda. Pero, madato man kako ini. Bahala na lang. Unya, protektadong ko ko. Sa tinamban nga pagsabot ko sa iyong gisulti, tinambanon ko lang ni kay kanang protektado. Sa ato pa, doon na siya mga alalay nga mga pulis. Dinis among dapit. Wa man ko nagkulba. Pahimod santa ni. Oy. Dawatan ning. Ayaw dong. Dako nig ikatabang ninyo din. Ayaw lagi dong. Oy, pastilan ka di mo dong. Ayaw lang dong. Uy, 20 na yung magipakita. Uy, ambira ka ng linibo. Uy, dong kaikong ko bayak ni mo. Uy, pila ko ng portado nga baka ba na. Dawata og ipalang ng akang. Aron mahibaw kag pila na. Hala, uy, ay lang lagi dong. Wala ba'y maayong buot ni mo, Titina dong. Mauwautan ni mo dong. Di ka. Ay, ambi dong, be. Napatama. Unsa ka ba na akang? Kinasing-kasing ning akong paghatag nimo. Ya di jud ka? Ha? Dawatan ni. Kaikaw ko bayak ni mo dong. Uy, tuod ay dong ba? Nagkasulti, Miss Titina. Gipakigsultihan yun na mo siya klaro ni imon bahin ni mo dong. Mo ba? Dawata sa ninang. Dawata tago eh. Pero... Ay nag-ikog-ikog diha. Karon ba ka maikog? Hagbay ra kong hinatagay ninyo. Ay, tahinom dong, deka dong. Dawata. Ay, sige. Ay. Ako na lang din gawaton. Salamat dong, ha. Uy, daghan, dyan kayong salamat kadaghan. Bayain ni kaiko, ginako. So, unsa may istorya ninyo, Titina, ha? Ay, kuan ay. Mon. Ay, na batong ako na malang usa dire. Ay, naaday ka, duha day ta. Dong, ikaw na lang intay sabutan ng Titina, dong. Ibaw kas probinsyana, taga-bukid. Hilig og pakyut ba? Nagyo nang pasikot-sikot, pahinhin-hinhin. Ganahan siya nga pinahimutang bitaw, dong. Bastilan. Ka-uil. Unsa, dong? Wa nang wa. Sige lang. Wa pa mo gud na makailas Titina nako. Kung unsa ko kabuutan, di ba? Og nagtuo maguna siya nga bati na gid kog batasan. Gihukmang labitaw ko niya dayon? Maingon-ingon gud anak dong. Ikaw na lang tayo sabot anang akong anak. Nang tungod sa akong gugma ni Titina, kutob sa akong mahimo, buhaton ako ang tanan. Sus, pastilan dong. Hurot na yung bilib ko nimo dong. Kadiyot, ako sang tawgon si Titina haron makasulti mo. Ayun na lang. Sultihi lang siya nga dinhi ko, okay? Sa sunod higayon na lang. Akong ipakita niya nga tinarong yun ning akong tinguha niya. Jesus pag yun. 20,000 man din yung kwarta gihatag ni Dong Regnir. Hala, uy. Pagani sila makasal ni Titina, ingon na ni ini kagalante si Dong Regnir na mo. Samot na gyud kon maminyo na unya sila. Laina ni mo maakang, uy. Ngano may dawat man ka ng kwartang gihatag ni Regnir ni mo? Ay, Tina? Tungod sa imong pagdawat anang kwartaha, ma. Sama ra nga imo kung gibaligya nga tong Regnir. Asa ka? Sige, baligya. Unsa man di ipasabot ning imong pagdawat, ana? Hoy, Titina. Ay pag minaot, day. Ngano, nakay kwarta?
Ay kalimot nga pobre patas na nga matay day, uy. Watay nahot. Magminaot yun ka bisag wata. Pag minaot man kahay mong pagsabot sa akong gisulti, ma. Pero unsa may bugti, ana. Sultihi ko maakang. Oh, ngano nga makamutingog? Kay ako may bugti, ana, dili ba? Hoy, shh. Ay, kuking na ana, ha? Shh. Nalimot kang inahan ko, ni mo? Dili mahitabong malimot kong inahan ta ka, maakang. Pero dili sab ko malimot nga nagsige ka sab og dawat sa bisag unsay ihatag ni Regner nimo tungod nako. Kanahan. Oh, hoy! Hoy, titina! Animal ay! Hoy, yabag! Balik dire! Ahak ay! Musulti mas tinuod. Balik dire! Ganong ingon ini man si Maakang. Ganong ingon ini man sila sa Papa Imon. Rason ba di ay ang among kawadon? Aron mag-iningon sila ini. Daghan kayong teknik, Ondoy, aron mandadini mo mga babae. Mao ba, tay? Oo. Nahibaw ka unsaon, tay? Ako pa, abangan ka. Na? Kuya, huwag yun mo, tay. Maudi ay Bangan. di sinuimon, kundili ikaw gigipiling nanay kiniadto nga mahimon niyang bana, bisag kagiron, kaglubot. Biyan ni mo eh. Munay man ka, munay man ka. Di ba, tay? May nang, di mata mamakak, di ba? Ay, di, lagi. Pero kadag yung kagid sa kulubot ang initan ni mo. Hagbay naman yung naayo. Unsa? May lama pa mga nas kaghapon, tay. Di mga uwat, ni mo daghan kayo, unsa din na. Hindi ka mahunong ron na. Imo galing uwat, gitubuan, o mabalibo lang. Hoy! Lain na tanaw. Imo, ay tanong, gilarot pa ng umuusa. Ay, buwag, hindi kayo kamuhon, taguguon, tamarong ka, tanawa ron naman. Joke na ako, tay. Nagkahibla diha. Jokes tungol ni mo. Di tanong ka tudlo ang teknik mo rin mo. Ha? Pag seryoso ko, no, be? Okay, tay. Seryoso mo ka. Di mag-seryoso ko. Magsige ko picture ni Lia. Lia naman. Picture sa picture. John Puhanis da. Lia, si Titina, magpa-picture ko. Bisa di ko cute. Pa-cute, Titina, unsa? Sa dili ka nga nung dili ka cute. Ay, nagsiklamo, God. Unsa mo ka taon, oy. Onya, paminawa. Mag-practice kag speaker sa babae. Onya, imo memorization, ha? Oo, ano Bayo. Magkatubang na mo. Sa iyo na lang kayo ang pagsulti ni mo sa imong gibati nga niya. Sana. Bitaw, no? Bright tayo din mo tayo. Mo nang wadyo ka sakping tabi tayo. Tang! Ahakag yun di mo. Asa ko practice eh. Kinsabi practice na ko babae nga. Practice na ko explicar. Bebe. O, sige. Kana di mo nagpatay ha? Kana di mo reklamo? O, dyan, iskutan na ito nangagin mo ha? Ayaw lang. Wow! Lagi. Oo, kanang. Tao, paminawa ko ha? Sige. Kanang atong anay nga baboy. Oh, mismo mo ka. Asa? Klaro naman ito eh. Gusto mo sa tuyoyoy? Ha? Pero ito, practice na kong baboy. Kanahan ba naman? Gusto kag babaeng tinood. Ha? Tinood mo gusto. Sample. Sinang bulyang ha? Sinang bulyang. Si Kuala. Na, sagpaan ka. May nang baboy kay magsigi lagyan ngo. Sugot ng daan. Ito sa di mo. Oh. Tatay sa doy. Istorya tag tinood be. Murag binuangan lang ko ni mo. Hangga, biya ni mo. Kabuang ba na unsa? Ay, sa una, sawa pa ko manguyab na nanay mo. Itik magay na akong praktisan. Tawa. Yan, birhan mo itik. Bungol kayo ng itik. Ina kong bot-bot kay balito karon. Bot na yun. Bot-bot. Bot bitaw kayo. Ay, bot-bot ka. Pwede mang baii sa itik na ko. Nya maingon, hata. Katuan imo tayo. Hilom doy. Di katuan ba? Kay itik akong kipaktisan. O, itik yung pagpanguyam na kong nanay ni mo. Na, may igwad pa ang sampot niya, murag itik. Aw, si buhaton. Aw, siyo mo'y dayon. Buwar mag-itik. Ako ko sinuyo pa na. Kuyawag style mo tayo, sa? Huwag na sumpa ni mo, ha? Ay mo lang. Mura di magkukubisidoan ng stylean mo tayo. Di ko ganahan na. Wailayan na na. Ibukla na tanan kay atong pilihan.
nahitabo ni Mutin? Nga naman ka? Nagpakauaw lang yun is Mama Akang nako, Lenny. Nauwagit kayo ko inilang gibuhat. Ha? Kaya nga naman? Unsa? Lain ako nila nga Akang. Muhatag po na nagkwarta sa Regner nila. Gawa sa makaon, uunsa pa na diha. Olen, og paminaw ni mo. Unsa may huna-huna ni Regner nako. Ngato nilang papa ug mama. Maunang presko kayo na sa Regner nga rin ako. Kay gihaylo man niya sila sa Mama Akang ug papa imon og bisag unsa. Labi na gyud kwarta. O kung ikay nasa kong dapitlen, muunsa man ka. Di ba mura na kong ilang gibalikya? Aw, sama nimo, mauwaw. Mahiubos nila. Kay, minusan at og maayo anak ang lalaki, uy. O gusto nang imong giingon. Nga, kuan, nga mura kag ilang gibaligya. Mauna diha. Unya kon musupa ko nila. Musulti ko kung siya akong gibati. Sila lang yapoy husto. Ug ako na lang kayo sa iyo. Naunsa mong pagtawag sila, uy. Wala yung kumaypaw ko siya akong buhato ni Nilen. Naglibog na ko. Hoy, ikaw ha. Tingali gusto na ko yung mahuna-hunaan mo. Ikaw ra ba? Kung mapakalan, no? Nga akong kasumbungan sa akong mga problema. Tambot, unsa na kaya ako nabuhat? Ay, pero maulagi. Bisag na sa pay buhaton nilang papa o mama nimo, imo man na sila mga ginikanan. Ang ginikanan, Tin, ginikanan man yun. Okay ra nila, Len. Pero wa nila huna-huna ako doon sa akong bation. Ako mo nag-anto sa ilang gibuhat. Maayo lang kung makaya pa na ako. Pero mangambot na lang ko. Kung dili na yun madahaning tanan. Mangambot na lang yun ko, Len. Tina. Ayaw pag binuang diya, Tina. Ayaw gid. Ayaw gitawon pangitag problema. Masulba ra lagi ng problema, ha? Pero kanus apa. Kanus apa, Len. Ay. Gusto na pagkilak ni mo ba? Kalimti una na, pi. Nakasulti nis undoy ganiha. Ayaw na lang kong sultihi pa bahin niya. Naiubos ko niya. Ayaw lang sa dayon pag inanatin. Huwag mo ko kamay bawag. Nganong kalit lang nawa si undoy ko. Naluoy ba yapag ko niya? Onsay? Dili ta kasultihan ko. Dili ka mahunong og hilak diha. Kapuhi sa nagluha ni mo, pi. Maurag yung taon to tanan diskarte ni mo tay Usteng. Wa na ilain ato tay. Mura man ta nanginhas og mani-mani ato tay. Ha? Wa gyud koy nauyon nan tanan. Gagmay kay unod, way lami. Way lain ato. Pagbida nimo. Kahak biyan nimo. Pagmanihon lang kag imo do taon. Unsa man gusto nimo? Kanang lahi tay. Kanang gitawag nila Kinoy. Ha? Unique ba? Unique. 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 Teknike, dahil mo gusto, teknike. Teknike. Nagsuod sa butike. Tagiktik na ang uni mo ron. Ganahan ka automatic, no? Nga, mahigugman mo babay. Bisan nila speakeran, mahigutan mo. Mga walk mo po nang imong giingon. Ha? Kay naday na inana. Ligyo ka masagpaan sa babae ini, ha? Kay, maidlab ning nimugdit sa babae ini. Kung gusto ka, no? Paminawa? Lumay. Lumay? Tinuro ko ng lumay? Baya ni mo. Tested and proven man good na. O ba? Oo. Usap din ng lumay, be? Love ointment. Ikaw sa na panyawan, liniment ointment, ha? Kuan, binuan. Love ointment. Binuan din na. Kring! Apa? Kami na, ha? Naroon pa kay Kring sa dana. Bitaw. Thank you. Ang epektibo, magkain na. Nabuwang. Wow! Sama na. Samot nagpunaan lang ako. Samot epektibo. Ako na yung Paminawa, love ointment. Ha? Okay. Basta mapahiran ng babae, no? May dihiran ba? Magpangita siya ni mo forever. Syaro. But na sad. Hilom! But ka ron. Saan paggamit na, be? Adaog na, doy! Kung mapahid lang nimo ang love ointment sa bugan sa babae. Katawan na. Nibili pa. Sala. Katawan na jugay kag mga joke. Ananay ni mo suna, bunog to pirmi na ako. Ay, biya de mo. Dito, tapos sagpaan na, pero bukbukan tayo. Huwag siguro patyan patana.
Sumagalit ang speaker, paghin na mag-uwint nas bugas babay. Pahuway di hata tayo sen. Di pa kaupos kid niya ang iyang kaugalingon tin. Labi na ang iyang itsura. Unsa? Nganong mag-inana man siya nga dili man kukuingon ana. Mao gani. Ug naluoy baya ko niya tin. Pero apinin mo no. Nasabot na ako ba sa iyang mga sinultihan. Murag lain na gid nang iya nimo. Ha? Unsa bay lain? Kana bang mura na magidutla na sa undoy nimo tin? Ug ikaw pud ba? Murag mahisabtan baya ko nimo. Naunsa ka diha? Ambot lang ha. Ambot lang gyud pero lahi ra gyud ang akong hisabtan nimo. Wa man good Len. Ang ako ba kuan lang gud kining naibaw na ka. Wa tay laing suod dinhi sa ato. Kay wa tay laing giatubang. Ang mabuhaton na gyud sa bahay ug ang uma. Wa gyud laing pakapin ug unsa diha lang ang akong pagpakigsuod ni Undoy. Wa gyud. Siyaro. Wag yung ka mo kumbinser sa tanan akong style. Ayun tay. Ay, nimo. Last, last. Last, ha? Ay, lang ang last tayo. May maglana tagputot anak tay. Probida sa di mo. Ay, last, lagay. Last, ha? Love letter. Ha? Magsuwat kag love letter ni Titina. Letter? Oh, sala. Gusto na, love letter din, no? Oh. Love letter. Oh. Love letter, lagi. Ha? Love letter. Epektibo po ni. Love letter. Oy. Patay. Patay, tay. Ay. Musta, Noy Usting? Oh. Dong Regner? Kadiyot. Oy, murag na kamayong makuini mong kauban. Samotang patay, tay. Samotang di patay ron. Panuway. Ang unggoy! Bisan tuod, ikaw inday, o ako nang naasawa. Hi, kumusta mong tanan? Kami dire, okay ra ha. Hinaot nga kamo, okay ra sab. Di gyud ta malimot pagpasalamat sa Ginoo ha, labi na nagihatagan gyud ta niya og laing higayon nga mabuhi. Lord, pagadaygon ug pagahimayaon ka gyud sa kanunay. Okay, magsugod na ta. Ang miagi, wa na makalikay pa si Undoy kang Regner. Nakabati na usab kinig masakit nga pulong bahin sa iyang panagway. Gipugnan lang ni Usting ang iyang kalagot. May gani kay miabot si Lenny nga nakapugong kang Regner sa pagdapat untan ini kang Undoy. Ingon sa gigabaan si Regner kay na disgrasya kini. Gitambalan kini ni Blas. Wa ka ni gililong sa nawahi kang akang. Unya, dito na mahibaw si Titina sa nahitabo kang Lenny. Mga higala, ni ang naing sumpay ning atong sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Apan gitong ang akong gugma, ayaw kahadlok. Mirisi siya titindo. Maayo pa untag namatay tos Regner gwapoy. Aron mo tagam. Kuala. Bitaw. Pangit na to ron si Regner do. Dili na to siya gwapo. Maong, wala mo ani sa inyo, Tintin. Ay, ni mo kuala. Kaluoy ni Undoy, no? Hello, Titina, oy! Oy, naong be ni mo. Tin, si mama ni mo Hala. Ma. Hay nang akang. Maayong good morning. Wa, gyoy, ayong good morning ron ko wala. Ang be. Kay dili naman dun morning. Udto naman. Hilom diha, oy, kuwala. Ikaw sabli ni ay, maurag yun na, tuyo ni mos pag-anhis amo. Ang pagbalita ni Titi na bahin anang Undoy, ha? Unsa ba ka-importante ni mos Undoy, ha, Titi na? Ui, ka lang. Unsa may makuha ni mo niya ba? Unsay makuha nimo niya ikumpara ni Regner? Maot.
Oh, hilak man ka. Wa man, ma. Wa. Oh, ay paghilas-hilas, oy, titina. Pobre patas ok-ok, day. Mauna una ang babayhan na ka. Uy! Daging bunog si Don Regner, kang. Napay mga garas. Hala, no? Oh. Uy, kalo, uy, ni Dong Regner Blas, no? Aw, wa man ka madisgwapos Dong Regner Blas. Aw, bisan pag maguba ang naong ni Dong Regner, di pa makalabaw ka gwapo dong undoy nga anak usteng. Ha? Ha, bitaw. Kamus akang ba? Kamus imon? Ay gina ninyo hatagi higayon ng unggoy nga makadool sa inyong anak. Ni Titina. Ay, Blas, uy! Nga no good. Lagi. Kadako na tao no gasto dong Regner ninyo. Oh. Ambot anang Titina. Nganong di gina siya ganahan dong Regner. Ha? Daghan naman kayo nagkayo ang nahatag ninyo. Maugyod, Blas. Mao bitaw. Stilan kang. Kung magadayon si Regner og Titina, madunya na niya ka. Hayahay pasway bahag. Ang Blas. Wagoy bahag. Lahos-lahos gud ang hangin, Blas. Wag yun. Mao nang paningkamuti gina ninyong imon. Nintuta ka, Blas, no? Oh. Ako madunya. Oo. Unya si Imon. Unsa man? Donyo. Oo. Dunyo. Pagkakita na ko, Tin, nga milakaw sinang akang kay naagito dapit sa amo. Nagdali-dali kog ani. Murag atuto pa ingo sa ilang Blas. Nawag ko ganihas gihimo ni mama. Sorry kaayo lan ha. Okay ra, uy. Nakasabot man kong nang akang ko. Salamat, Len. Pero ang akong gikaluyan og maayo, si Undoy kyud. Ha? Wa man untay nahimong sa si Undoy nila. Pero ubos kayo ang pagtanaw nilang mama akang ug tay imo niya. Nakalimot sila nga sama nilang Undoy. Pobre ra sad mi. Ay. Gusto ko makikita ni Undoy, Len. Ha? Maayo kay wa sila sa papa ug mama. Makikita kong Undoy. Makikita ka niya? Tabangi ko lan, bi. Gusto kong mangayo og pasaylo ni Undoy ko. Hindi nang mangayong kagpasaylo niya. May magnakasakang Undoy nga. Wa man. Ako'y mangayog sorry niya sa gibuhat ni Regner niya. Ansa? Saysa na ko sa kalibutan, tay. Nganong ingon ini akong kinabuhi. Gawas nga tao kung patigawang. Gitamay po yung kugiyamira na! Gitsa ko sa kalibutan. Day. Bida day, ayaw yung ko padungga na ondoy. Di man Nga kung may mga tao nga muyamid o mubi-ay ni mo. Ako mo'y unang sakitan. Pero ano di ba ko gwapo, tay? Gikumot lang kung kaugalingon kong naong. Bahala lang kung tagpobre ko. Gitarong na ko yung buhat ni nanay. Wala akong takot yung lambo-lambo, Mauna ni Ron, Panawan ng naong nako. Ay, lumdoy, oy. Di mo ko yung buhat, Sa gingan o sa kagalangan, ha? Kaangas kanahan. Taka naman lang kagyawait niya, oy. Tayo lang kung pasula pa. Liso lagi ding makaanak taga ng kinawat-kawat nga kalipay ba? Di dali matuod. Pero biwa ba ka na mo lamu adoy. Mauna na porma ka. Kadawat mo ko yung naani akong panagway, tay. Ako'y tsura. Ang digyon ako riya. Madawat ka ng yamiran, udaw-udaw, tiwasan ko nila. Wako'y sa nila, tay, di ba? Gusto na di gusto na gud anagot unsa man ka oy? Ay nako padungga pa nimo ana imo mga pagmahay ha. Kay sama lang nga gibaso nimo naman nanay nimo nga nahimo ka namong anak. Unsa man ka? Usa pa no? Nah, unsay kay yabag din baba ko. Bisan unsa bisan ay. Usa pa no? Ge. Sabot ko ana tay nga yabag ng baba nimo ge. Usa duha tulo pa ba? Bisan unsay ato hitsura sa panagway dinis kalibutan doy. Ha? Pinangga biya tag tanan sa Ginoo. Usa ra gyud ang iyang gugma. Ha?
Kung sa tanaw ni mo nga ginaw-daog ka, sige lang. Magpaubos lang ta. Ang importante, no nga, wata makapasakit o makapaagrabyar sa uban. Sana. Labaw pa ko sa kinakdakat sa kalibutan ng akong kahimtang tay usting. Maayo tiyan, tungod ani, may pay, nakahuna-huna kung di na ako magwanta tanay. May pay batay! May pay batay! May pay batay! May pay batay! Usa makabuang ka? May pay batay! Usa maka! Buang ka! Usa maka! Buhi ko tay! Salamat! Buhi ko! Usa maka! Buhi ko! Buhi ko! Testing! Imo ko giliaban na tuo ko, mamatay ka di ko, kagod yung tika na. Di wag ka tingin. Kusgod ko ni Bi! Gusto kang mamatay. Hadlok ka na tuo. Si Undoy tayo ni Modelin eh. Nga naman? Kuan. Ay lagkalain mo ya. Namalihog mago si Titina ba? Titina? Titina? Kana yung Titina ang nakaamong ni Undoy Lin eh. Sultan. Oo. Sari lagi day. Dilin eh. Nga nakaingon ko anak. Pero wag magod maingon ini Undoy. Kung dili patungod niya. Wag yun day. Noy Usting. Sobra na kayo day. Sobra na kayo pag-oglaog nilang Undoy day. Butida. Huwag ko isa ang akong anak nila. Dili ka makabasol ni Titina, Noy. Uy, dili yun. Ay. Hain mo dahil si Undoy, Noy. Makigsulti lang ko niya, bisag kadiyot lang gud kaayo. Ay, naas taas ay. Pero sa among pag nagsulti kinihagod, tungod ng mga dili may pakitabolo niya, bida. Nakahuna-huna lang siya nga magpakamatay. Unsa? Saba ka di ano Usting, uy. Doy! Undoy! Gisugo ko Titina, Doy. Makigsulti ko na siya nimo. Undoy! Oy, Doy! Doy! Naog diha, diha linyo. Tubang nga re. Kuhan maguday. Doy, unsa ba? Hala, ni Usting. Huwag may mitubag. Tinggali ko sige buhat ni Undoy diya sa sud. Binuha nga. Oy, Doy! Ay, binuha ka, Doy! Pastilan din eh. Huwag si Undoy sa sud. Ha? Uy, kung mauna, ay man dahil siya. Hala, pasig nagpagkamatay na tunoy. Katuhanan! Tabagi ko pagita linibit. Kasi kung saan rin nakita mo, ato niya. Pagkaahak dito, Hana. Niya aram na kamalig. Pero tingnan ka. Kung sa tao. Noy, wala ba sa makiruhan si Undoy? Di ara day linay, natuog day. Bukawala day, ay nay. Nagsup-sup rabas kamot ang kagwang. Hala, ay, pastilan. Yawa, baya na ako, eh. Mayo kini aralan ni sa dinhi. Kalain ni Undoy, nagsup-sup sa kamot. Nakit anas Undoy, Lenny. Noy Austin. Oh, kuala. Di ara, natuog di kamalig. Kapan na taon. Hala, si awan ning Undoy, oy, nagchup-chup sa kamot. Wow! Baka di ka laay, chupong naong ni Muron. Lenny da ay. Awa o. May payo yung rabang nagchup-chup o. Payon man na. Maragi ganahan siyang chup-chup Maragi jilamian. Sa kakula? Awa, good Lenny o. Di ba na Usting no? Maragi siya gilamian. Ano ha? Kung ano ako maputan-on ni mo. May ako nagchup-chup. Sapa, di ko lang, uy. Di ka, boy, buot, uy. Kaya naaday ko'y buot, Lenny. Wala man. Oo, wa di ay, uy. Wa di ay, sige, wa. Unsa man lini ka ng pagkaon ko na Ha? Kuan. Ayaw ninyo nagpukawa, uy. Maputo lang tinubuhanan ng Undoy. Dito sa nung? Unya, muraraba na siya nagdamgo siyang pagsigi og chup-chup, o. Awa. Dito ko yung maputol da. Ang hanggaw ay. Sakit damgo ini ay. Ako. Kahibaw ko kung siya gidamgo noy Usting. Unsa mo ko no?
Danggo na siya, Didi. Ala, ko. Wala, uy. Ano ba yung gidede? Ay, ayaw lang na iusting kay Bastos. Hoy, Kula. Ba ini ay. Busog na nas undoy inigmata niya do. Klaro ka ayo ba? Dili ba doy, no? Kanin kong Didi. Ay! Ano? Kabusok aning Didi, ha? Kabusok. Dili man pwede, wamang kuy gata. Ayaw doy. Gusto na kong mag-isultiste na dahil ini. Udoy, ato sa sawang. Duy. Alang sa unsa man dahil ini. Na, di ko katupak ni mo, ana, uy. Kamulay pagsulti. Ay, kasabaan ta siyang magpapa kung may baw. Mao gani ato sa sawang. Saman, mo ato ka? Ha, Duy? Doy, kanang tintin mo naghatag og visit sa mo kinabuhi. Paminawan ako na eh. Sawa pa mo magkaamiga, no? Wa, yun ka maingon ini. Maong timbang-timbang nga in taon, Doy. Kung angay pa bakang makiksuod niya. Ha? Tanawa lang, ha, wa pa ganun mo relasyon, na problema na ka. Unsa na ka ako? Ay, nagtiwasa. Oh. Ay, padayon. Bawal ka unsay buto mo sulti. Ako ulit tiwasa na. Kung makauyab si Titina, kisabi di mga ndoyan ang mauyab si Titina tayo nga. Kagwapa ano niya ako. Bati mo kong naong, may babae pa ka masugot ako. Ay. Kasamahol na ako tayo, jam ko rita nang nagkailab si Titina. Ondoy! Ayaw pagpasagyado pa maligya kagwanga ka. Madiskitahan gani kag pulis na. Paniguro. Klaruhang adoy-adoy nang mamalit ni mo. Oh, basta mauna to, ha? Ugma, manguliksyon ko. Pagkita rata sawang. Okay. Sige. Bye. Hey, tawana. Jugo. Oh, may tawag. Ay, si Dong Rigner. Hello, Dong Rigner? Hello, Noy Blas. Eh, kumusta na, Dong? Kumusta? Okay na ka? Naayon na ka, ha? Okay naman ko, Noy Blas. Pero, unya na ko mubalik di hakon. Hingpit ng maayo ning akong mga bunpog o garas. Okay. Skang nindo taning cellphone nga imong gihatag na ko, Dong, oy. Naman ni daghang duwa, hasti lang, lingaw kay ko. Hasta nga akong pagumangkon, lingaw kayo. Ayaw nang ipaggamit ni bisag kinsa ng cellphone ni mo, Noy Blas. Katingalig, maura na yung makadiskuhido, di mo? Ha? Oh, mau ba, Dong? Gamitan ang utok, di mo? Wa ko nagihatag ni mo, aron maghalhal ka. Para nas negosyo. Oo, Dong. Pastilan, sorry kaayo yun, Dong. May panhaon ko ugma para sa koleksyon. Dong. Way blima na, Dong. Ikaw pa. Tod. Kumusta si Titina? Si Titina? Gwapa gyapon, Dong. Mimis gyapon. Dili na mo ibot ako ipasabot. Paminaw, gusto kong monitoron ni mo si Titina, tas bantayan ni mo siya na dili maduol ni atong unggoy na ko. Sigurado kang personal nga gamit ang imong paliton dito sawang? Ang imong adtoon? Oo, Maakang. Gitutukan magkukunin mo, Ma. Klaruhan ang lakaw ni mo, ha? Klaruha, gyud na, day. Sabay akong klaruhon, Ma. Badaw, nahibaw na kag unsay akong ipasabot, oy. Pero murag maayong maniguro ko da. O banan ta kabe? Basig makikita ka tong undoy dito sawang? Maakang. Doon ikaw inday o ako nang naasawa. Hi, kumusta mga inday, mga dudong, mga indang, mga indong. Bitaw,
Sa dili pa magpasalamat gyud ta sa Ginoo nga gihatagan usab ta niya og laing gasas kinabuhi. Lord, pagadaygon ug pagahimayaon kayod hangtod sa kahungturan Ginoo. O karon magsugod na ta. Ang miagi nadagyod sa diskarte ni Titina si Akang ug wa niya hisabti nga magkita sila si Undoy didto sa sawang. Si Blas nga gisayra ni Akang nagduda. Mitawag si Regner ug nisingkahan niini si Blas. Pasundan niini si Titina. Nagsusi si Akang sa ilang lini ug wa kini didto. Gisugo niya si Kuala sa pagsusi kung tuwa ba si Undoy sa ila. Unya, mulakaw na si Undoy paingon sa sawang. Aron magkikita kang Titina, dihang gibaoran siya ni Usting. Mga higala, niya ang laing sumpay ning makalingawtang sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Ang akong buta, ayaw kahadlok na biyaan ka. Last, ha? Yes, tay. Last na yun eh. Basta wa ko'y pagkuwang ni Modoy, ha? Di ba oran ta na ka? Kung padayon yun mo ay mong papakabuang ka, Titina, ha? Magkamumhog yun ka. Tawa. Magkamumhog yun ka. Aw, kung magkamumho. Aw, magkamumho. Tay, taga-kiyot ako, ano, tay. Mamapalagor ko, tay. Daghan mo sa inyong kiyot na. Mali na mo pasabot na ko ay. Sa de. Pagpatis pares na. Ang ako nga. Lalo ka na palungog ni mo da. Ako nga. Sabot ka na, sabot ko. Nga niingon ka nga si Ka-Francis mo yung Kapitan Skiyot. Lagi. Mabitaw na. Mo lagi. Sabot man dahil ka. Maginaw mo pag-yung ka. Sige, ingon na ako. Tay, last na lang ni. Last ba? Sabot kag last, ha? Sige. Tanaw last ni mo, ha? Tanaw, doy. Na. Niya na sa giring-giring, ay. Mas kuwala nga. Unsa ka rin siya? Giring-giring. Hi, Doy! Hi, Kuwala! Hi, Doy! Hello, Kuwala! Nagsusi lang ko na aka. Ngano man wala, ngano? Ngano? Kay gisugo man ko ng aka. Sige, sugo ka nga kang! Wala, Day! Uy, taka lang ko nga. Sige. Ganit sa ko lang. Kaya klaro ho tanig isulti niyo. Nay, sige, sugo kang aka nga. Matangtang ng bukton, tay. Bidag, gamay rin ng bukton. Sige, mas hindi gamay Kuwala. na ako. Mga asawa sa bukton nga imon. Mau ba? Lingon ka gamay ang imo dako lagi na. Boy, langgoy ka na asting ay. Ngano lagi gipasusi kang akang ha? Kung niabas ondoy sa amo ha, mao na. Ambot lang niya na Yusting. Nagduda gani ko. Unsa may pagduda nimo? Nangutana mong ko niya kung naibog ba siyang undoy. Kay nangita man siya bi. Ingon man siyang wala. Sa ato pa. Basi ni kayang ikaib ka. Patay. Hala ka diya, tay. Alam na dayay. Unsa to? Ha? Nayabang siya kangas siya? Aw nayabang na gyud tingali to siya noy Usting. Basta in love. Agwatahan lang na, tay. Si Lusar yung kang nuim mo na naman. Alam na day. Biday. Tagkuguon tarong ka. Buray mo ron. Sinoy Usting ay pa-char-char. Pasuko-suko aron ibig. Wa gabae. Wala buray mo. Hala ka diya, wala. Ayaw lang noy. Ayaw lang ng santa ko noy. Wa manay lami. Kaya lang ko noy. Hala no! Unya, Kuwala. Naas undoy sa ila? Naan ang akang. Ang sohol, be. Ang sohol. Ay unya, raday. At turas amo ng kanang tingkaon ba? Pero may magyug kang mangambos dito, day. Sige na kog kabayad ni mo, anak, di ba? Hala kalain. Tikasan. Alam da, ay, tikasan snaw ni mo. Basta, sigurado jud kang nas undoy sa ila, ha? Naalagi nang, uy, naapoy ka ni sinoy imon. Nya nangutanan ako ganong nangita kong undoy. Unya. Di ba kakani mo? Bad ba nang mamakakod?
Akong gisultihan. Kagwang yun nga nung gituganan man nimo. Pero ayaw lang ko kahadlok ng akang. Ako man gibawi. Ako man giingnan. Nga wala bitaw. Nang luspad baya siya. Og mipuwa ang tapa. Ay yabag ka man yun kahang kuwalaha ka. Ahak, tabag, ha! Wa pa man lagi si Undoy lani. Mau lagi, uy. Relax lang sa budihatin. Ni ana lagi ron to. Basig, wa dayon makasakay og tricycle. Ganiha ra man gud ta dinhi. Kalagot biya ini, uy. Muli na lang ka ako kay wa pa man siya. Si uli good. Siya, uy. Lini? Oh, may nanangpit ni mo, Len. Kaila tingali ni mo. Ha? Kisa man? Oh, Tin! Si Undoy! Oh, ha? Si Undoy? Hala ka, Tin. Yan na si Undoy. Sige, pagsulti mo. Ha? Kuan, ayaw ko bihailan, uy. Sir, biyai. Inyo ning sabot. Pero, Len... Doy, ikaw sa diha ba? Nganong nagdiki-diki makadiha? Dool dire. Si Titinay pa doolo nimo? Oh. Nindot na din plaza din sa ato, no? Kaya dapli sa dagat niya, bugnaw ang hangin. Kay waday kakaybaw nga dool nis dagat. Ha? Aw, kakaybaw man? Noon niya? Ngayon nangutana pa man ka. Ako ang kining... basta lang. Milingiw siya. Kini ay. Kawaw ba? Huwag mo kasabot sa kulbati. Kagwapang Titina. Kusog kayo ang butok-butok sa kundugan mo. Unsa man eh. Murag nagsubagay si Manny Pacquiao o si Mayweather sa akong kasing-kasing. Unsa man ko, uy. Karon man ako kay batig ingon ini. Gikulbaan ko maayo. Tin? Doy? Uwa, uy, kanina. Kanina, kuyapan makaurod, ani. Doy? Oo, Tin. Tin. Oo, wa, uy. Ha? Unsa day imong tuyo nako? Ha? Di ba ikaw may dunay tuyo nako? Ako ba dito? Ako ba dito? Ambot. May kurog akong tuhod. Lord, patiyan lang ko, Lord. Ay! Ay, ginoo! Doy! Gibukos ko nila. Ala! Sorry. Kuan manggod. Nahadlok ko skilat, good. Bunda ka gawa, no? Ala! Basta ta! Mamasilong ka! Di ako sa plaza dong Rignil. Panaghapag yun ning ako nga. Makita na ko si Titina din eh. Nasusi naman ka ni mo sa mga tindahan siya. Oo, pero wa man ako makiti. Pasti na noy. Uy, kadiyot dong. Hala! Ano noy Blas? Nakita ni mo si Titina? Kinsa yung kauban? Kinsa, Blas? Hindi manggod si Titina akong nakita dong. Kinsa man day? Ang unggoy? Nade ang unggoy? Ang aliwas man ridong. Pagtarong noy Blas, ha? O sa aliwas? Bitaw dong. Si Imon, ang pader ni Titina. Mon, nag-unsa man ka din sa sawang? Mauta na kag nag-unsa ko, Blas. May anhe. Na, kay bao bitaw ko may anhe ka? Ang ako ba nga... Kay bao man di kang may anhe ko. Nauta na pagyud ka. Dili na mo ibota ko ipasabot. Ang ako, nga unsay imong gianhi sa sawang. Ano nauta naman ka, Blas? Hala, no. Di na lang kitang kapangutanan ni mo? Mahimo man. Unya,
Giapas na kustitina. Oh, kana. Ingna na pagtubag. Nagungsam-sab din ni Kersawang, ha? Nga nung muta naman ka? Kabaos na. Ikaw rin ka mao. Nagungsam bitaw ka din, Heblas, ha? Kuan, kining. May gisugo si Dong Rigner na ko. Unsa man? Ayaw na lang pangutana. Mura magkang-investigador, eh. Kuti-kutihan kayo. Unya, hain man ron si Titina, ha? Nag-apas gani ko, nangita pa. Hey! Anong gusto mo kang makikita diyan ako, Tin? Pangutanon sa tika. Ngano nakikita man sad ka nako? Kuan kining ayaw na lagtubaga. Ang ako, modritso na lang ko akong tuyo. Nga mangayo kog sorry nimo doy. Sorry sa unsa man, Tin? Sa tanan. Unsa man tanan na? Usa na ini ang gibuhat ni Regner nimo dito sa inyo. May bawo di ka? Gisultihan kang lini? Way laing rason doy. Ngano iya tong gibuhat nimo ninyo sa imong tatay. Tungod to nako. Tin. Kay nagselos siya nimo. Kay nganong ganahan ko nimo. Fans ko ni. Kadiyot. Unsa to imong giingon? Ganahan ka nako. Fans ko nimo doy sa imong pagka-artista sa entablado. Basta fans ka ni, ganahan gud na. Fans ra gud pero way kapin unsa diha. Ayaw lang lain nagsabot toy ha. Okay. Og usasab mangayo pud kog sorry nimo. Kay gikontrahan jud kanilang papa ug mama. Dili sila ganahan nga makig-amigo o makigsuod ko nimo. Tungod ining tanan. Kay ubos kaayo ilang pagtan-aw nimo. Maong naluoy ko nimo doy. Mao ba? Kung mao na, salamatin sa kaluoy nimo nako. Pero dili ka ang maluoy nako kay okay naman ako. Kung unsay ilang pagtamay nako, okay ra. Labi na gyud sa akong dagway no. Tinuod man sa di ba? Oo, doy. Nagmahal bitaw ko. Nga nung gipakatao pa ko sa kalibutan nga ingon ini akong kahimtang. Nga nung ila pa mo kutiwasan. May gano man, be. Hala, uy. Hay, makato sila si Undoy at Titina na masilo. Dili sa pangita nila kayo ako'y payong. Mabasa akong pangitaon yun ako sila. Hala, kinuo ko. Parang nagkaila ko anong nagpaingo din eh. Sino imon og Blas? Sila gyud. Patay! Unsay silini ba, Amon? Huwag man lagi tao pagani na to din eh. Dili may tabong masayop ko, Blas. Sila lagi ito ako nakita nga may pasilong din eh. Yaw niya ko niya pa. Ay man siya, ha? Ngawak man. Pananaw lang to nimo eh. Ako anis akang, uy. Kung iyan na lang ang tanggi kuyugas Titina pag-anis sawang, ako pag yung gihago-hago pag sunod-sunod. Kuyugan tato nimo sa Titina pag-anhin niya. Dito magukos daruhan. Giapas naman lang ko niya dito nga pasunda na ko Titina. Dili rabaw ko niya papulion kung dili magdungan Miss Titina. Nga, sao na lang. Ato na lang ko hindi maghuwar sa parking as tricycle. Uban ang taga dito sa parkingan. Unya, dungan na lang tag-uli. Ay, salamat taon kinuo kadali ko nakatago ini mga tanim ini. Kung wa pa, na, sao na lang ako. Ay, kuya, wabi na ko eh. Lagpot misan kapuhi na ko ini. Adto ko no sila mag-atang si Titina sa parkingan. Kinala magkita ko sa Titina ug Undoy kung asa to sila na masilong. Sultihan ako sila nga miapa sino imon og nag-uban pa jud di Blas.
hilak to eh. Og ayaw pag-ingon ana nga nagmahay ka kung unsa ka utoy. Kay sama ra nga gimahaya nimo ang Ginoo sa iyang paghimo nimo. Bisan unsay atong kahimtang ni kalibutan. Dunay katuyuan ang Ginoo. Bisan unsa pa man ang atong estado. Wa kani gipakatawo aron kadaog-daogon. Panghimarauton og yatak-yatakan ni bisan kinsa. Kung mao man ni nahitabo nimo, ang pagaway pagbati sa tao nga naghimo ini ang hinungdan. Salamat niyo din. Salamat. Salamat na naluoy ka na po sa imong pagpagkabanana. Ayaw na naguna-unaan. Nakasabot ko kung si tinuod mong gibati. Ang tinuod. Nakonsensyasan ko. Tingali. Usasad ko sa mabasol nga nung kailan kanila ni Blas o Regner ini. O bisa nag-ani nila ni Mama o Papa. Dili. Hindi. May kangay mo bati o. Ingon ni anak. Mas kumuwaso nilang papagmama ni mo. Ang ako. Nasayod ko doon. Pero saksi man gud ko. Nga nada sila ni Regner. Ug butang na nga akong gikauhaw kay Kabus sa bisama ninyo. Wa may dato dinhi sa ato. Kung magiskot sila si Papa ug Mama bahin nimo. Sakitan ko. Kay nakaila ko din. Kay higala ta. Ug dili ka ginuta maingon ini kung dili patungod na ko to eh. Naamong katungod na ako. Maong sorry o to eh. Sorry. Ay, natin. Basta, ato basula. Ani ka. Ani ko. Hindi ka ang mga sorry na ko. Uy, naamong lang ka. Maong maayo tingali nga. Naunsa ka? Katapusan na lang din natong panagkita o panagsulti doon. Ayun. Ay, ang bata. Mamatay kong mahitabo. Mamatay ko, Titina. Murpa. Untoy. Bisan tuod ikaw inday o ako nang naasawa. Uy, naunsa naman ni? Nagkadugay o nagkalami naman ang panagsulti nila ni Undoy og Titina? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala at tangi ang lain pang mga sumpay ning makalingaw tang sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Gisuwat ni Glenn Pino sa direksyon ni Inday Bambina. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners, no? Bisag napaminaw naman ninyo kay advance man nga itong video pero pagod ni sa pag-vlog na to ani wala pagod ma-mix, no? So kay advance man napaminaw na ninyo mao to mga ka-listeners ang part 5, no? So amaning kamot gyapon ko mga ka-listeners, no, nga makakuanta sa part 6, no? Bisag kapoy pero laban lang gyapon, no? Kisa naman tayo nag-comment, no, nga si Gisa, shout out Gisa dahil, no, yung isang kanos akat ang champion idol sige lang taglaban so ay lang kabalaka kay champion na tanay madugay, no? Bitaw sa atong paglahotay, no, ubanan sa pagampu sa Ginoo mga ka-listeners kay dili maginato makaya kung wala ang tabang sa Ginoo mga ka-listeners, no? Nga kung magsalig ka sa atong kaugalingon wala gitay mahimo man, no? Muna nga ubanan ginato kanunay sa pagampu mga ka-listeners ang matag adlaw sa atong kinabuhi, no, kini nga atong mga pagpanarbaho sa matag adlaw, no, ato gining i-dedicated nato sa atong pagkuan sa Ginoo, no, pag sunod kaniya, no, kayo gato nang i-dedicated sa Ginoo atong mga trabaho di ta bation og kasapot unsa da, no, kay Ginoo may atong gipahinungdan, no, muna nga bisag natay gibati sa atong lawas lumalaban gyapon, no, mga ka-listeners. Og mao to mga ka-listeners, pasensya kayo sa mga bag-o nga wa pa nato mahinumdumi, no.
o pa jud ko ka lugar og suwat mga ka-listeners, no? Pero po nung gitugot sa Ginoo maka kuan na ta, no? Makabasa ra ta sa inyong mga comment kay ganahan sa kog magbasa-basa sa inyong comment kay gimingaw sa kog basa-basa sa inyong mga comment mga ka-listeners. Pero sa pagkakaroon naguba man gud itong akong usa ka cellphone, no? Nakaunon na ako nga ako tong ipatan-aw basig madapat og ayo, no? Ana nga punpohon makabasa tag balik sa mga comment, no? Mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching. O gusto na ko, daghang kayong salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa walang sawang suporta. Amping mo kanunay o kitang tanan, no? God bless us all, mga ka-listeners.